Welcome back to my vlog. Paspas kay mang lakaw ni akong mga duha ka kauban no. Hangakon tag-apas sa ilaha. Nag-shortcut mig agianan padulong sa Pikas accommodation. Kumusta na ba kaha ang akong status ani? Hangtod karon wala pa may balita. 1 month na ko kapin, magduha na ka bulan karong May 22. Wala pa jud taon. On process pa daw yung ano ko, kontrata ko. Hi Rodilene, good morning. Katsada ba sa bougainvillea? Nindot ka ilang bougainvillea o nakahatag og blandong sa ilang panimalay. Sobra kainit sa panahon karon. Lord, makasign contract na unta ko, Lord. Itong simana na to, Lord, please. Okay, para mabayaran na ako akong mga utang. Utang sa probinsya. Para masolbad na ang problema. Okay, kung maka-flight na, magulat na lang og buwan. Buwan na lang ang hulatan para makasweldo na, so wala na dayo problema. Please Lord, pa-flightan ako. Thank you Jesus. Bisan pa man og nagulat sa kontrata na ami diri sa accommodation, okay raman gyapon mong kahimtang diri, safety man gyapon mi. Thank you kaayo Lord, safety gyapon namong kahimtang. Magdungag rami didto. Wala man, magluwag raman mi dito. Magdungag rami didto. Thank you Lord. Hallelujah, thank you. Oh, magkuan rami, magkamera, magloto didto. Good morning everyone. Happy Wednesday. Today is May 1, 2024. Labor Day. Happy to all workers in this world. Happy Labor Day. Narabahi oh. Ano man yung lahi? Para kilay bahi. Labahi. Thank you so much. Sa wala pa naka-subscribe sa channel ko, please subscribe. Nami diri sa gawas. Nakapandong mi kay para dili mainitan. Saka na ko pila ang si address. Sigulugan ko ni mama. Pariyon niya. Si address diri ba anak ko. Welcome O, diri ko niya. back. And Sigulugan she's ko my naman ka rin. friend, new friend. Hi. Rodelaine. Way lingaw. Baklay-baklay mi Nalamig gikuha nga gamit ito. So ito yung gikuha namo. Unsa na day?
nag-text akong uyab. Ah, Tapos nawala po dala na. nag-text day yung uyab. Basta na makabot sa Bading TV. Hello, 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 hello. Yan ta. Halang tong haplas nga kuan. Gikabuhi lagi siya no. Kabuhi eh. Duwa sila gikabuhi na. Ako bitaw kabuhian Si mo Michelle bitaw. gikabuhi pod. Kabuhion pud ka sa una di ay. Kuan manggod kayong panahon god, init manggod kayong panahon. Init man ganing gugma, panahon pa. Init ang gugma. Unsa man na ang kainit? Unsa ka kainit ang gugma? Ate Rodelin. Init oy. Unsa nga Init klase ang nga gugma. init? Init siya nga kanang init nga dili sa kainit kay kung init kayo sunog pud ta. So normal lang nga kainit. Normal lang nga kainit. Ah, okay. Kanang dili ta mapaso. Wala ra. In love ginig perminti si Ate Rodelin. Mao yun ang nakanindot ba nga batanon pang uyab kay Wow. ma-in love. Ano sabi gi-mention niya dai. Okay ra na i-mention din ha. Ano ikaw law man ani mo nga proud gani noon ka kay batanon pa yung uyab. Wow. Uy, serbahan ako. Sika dahil sa mga duha ka. Hello? Isa kasi wala oy. Bukot ta bukot. Ay, Ginoo ko. Sa naman yatong sitwasyon karon oy. Init man ganing gugma. Adlaw pa ka ha. Perminti na gitala ning gugma-gugma, di ba? Mayo na naag ilis din na imong uyab Ate Rodelin ha kay swerte na kay kaana. Di na ko ilisan oy kay Di ayo lagi ilisi. Swerte na man gud kaana god. ngano lugar na? Nganong swerte man lugar na be? Oh, okay. Bata pa, buutan, kogihan. Wala. Wala. Guwapo, o di ba? Gwapo. O unsa pa may imong pangitaon? Naitrabaho. Mangita na si dako. Dako. Dili kay dako. Dakog lawas ay. Dako magyapon tog kalay. Hoy, dako magyapon tog lawas yang uyab. Oh, nakita ko sa ilang video call. Asa ka kita? Ah, kato ah. Ato nag-video call mo ba? Oo. Nakalili ra ko gamay. Gamay ra pod. May pagaywan nimo gidako. Nakaagi ra man jud ko. Sige, that's all muna. Thank you, bye. Take care, God bless us.